Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's og GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo maigsoon ko diha ni Kristo. Tungod sa kahimtang nato karon nga dala niining pandemya, daghan gayud kanato ang nagkalisod-lisod. Apan sa pagkatinuod lang, walay kinabuhi kun walay kalisdanan. Gani giawha kita karon ni Jesus sa pagpasan sa atong mga krus. O kung gusto kita musunod kaniya, dili kita ngayong mahadlok tungod kay siya man ang atong dalangpanan o kalig-on sa kinabuhi. Nining atong Santos nga Eucharistia, ihalad ta sa Ginoong atong kaugalingon uban niini mga musunod nga mass intentions. Sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maayaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Peace.
Himaya sa Dios dito sa langit. Dios nga gamhanan, una nga mong mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo, ug sa imong way puwas nga pagamuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako. Mas gamhanan ka kay kanako. Busa wala ako'y daganan. Ang tanan nagbiaybiay kanako. Ugikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon, kamatay, kalaglagan. Ginoo, gibiay-biay ugiyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw kuman ang imong gisulti. Apan kung muingon gani ako, nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan. Bation ko na daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti
sulod sa akong kasing-kasing o kabukuran. Naluya akog pinungon iini, ug dili ko nagayod kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios, nga akong gipangita. Kanimo nang andoy ang akong unod, ug iuhaw ang akong kalahang. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingo nagsud-ong kanimo diha sa santuwaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kayang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil magimaya kanimo. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon ni daigun ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpitin ko ang imong alam. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkite, mabusog ang akong kalang. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdai kanimo ang akong baba. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadango pagayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalagiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa mga igsoon, tungod sa kadakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyuon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan o makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad.
Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Diyos ang inyong panghuna-huna. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Diyos, unsay maayo, hingpit, ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, Ginoo. Sukad ni adtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tinaw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug giingnan, "Dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo." Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, "Pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kayang imong huna-huna sa tawo ug dili sa Dios." Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasanon niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini. May makuha ba ang tao kun maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tawo walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tawo hapit na muabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ilabi na kaninyo nga naminaw dinhi og pinaagi sa TV niining atong TV Mass. Anian na kita karon sa ikakauhaag duhang Domingo sulod sa ordinaryong panahon, the 22nd Sunday in Ordinary Time. Ug common and familiar kaayo ang Ebanghelyo nga atong nadunggan, mao nga mahimong pagpahinumdum na lamang kini isip mga magtotoong sumusunod kang Kristo. Sa atong unang pagbasa, atong nadunggan ang reklamo ni Propeta Jeremias kay siya, isip mensahero sa Ginoo, wala paminawa sa mga katawhan o gikatawan pagyud siya, gibugal-bugalan. Tungod ni ini, naglagot si Propeta Jeremias. Ang iyang kalagot o kaguol, nahimong hinungdan nga muprang kagayud siya sa Ginoo, mahitungod sa iyang gibati. In the English translation, kining maong pagprangka ni Jeremias, gigamit ang word na duped, D-U-P-E-D, nga buot ipasabot, giilad,
Maubitaw sa English translation, si Jeremias muingon, "You dupe me, Lord, and I let myself be duped." Kung sa atong pinulungan, "Dili Ginoo, giilad mo ako, ug nagpailad usab ako." Dugang pa, miingon si Propeta Jeremias, "Dili na ko maghisgot nimo, dili na ko mulitok sa imong ngalan." Grabe siguro ang kalagot ni Jeremias nga iya man noon na ingnan nga mangingilad ang Ginoo. Pero in the end, nakaingon gihapon siya. But then, referring sa iyang kalagot sa Ginoo, "It becomes like a fire burning in my heart. I cannot endure it." In other words, nakonsensya si Jeremias sa iyang gisulti. In other words, nakaingon siya nga bisag naglagot ko kanimo Ginoo, bisag na feel or nabati nako nga daw imo kong giilad, apan kun ikaw na hisgutan, malumo gihapon ang akong kasing-kasing. My heart will be gentle kung ikaw Ginoo na ang hisgutan. Tingali ingon ana usab kita. Dali kay ta magpada. Dali ta magpailad bisag kahibaw na tang ilaron ta. Pero for Jeremias, this is a different case. Mangutana ta. Ngano kaha nalumo gihapon si Jeremias human atong mga kalagot nga iyang nasinati? Because deep inside, he knew it was God. Ug sa salmo pa, "Giuhaw ang akong kalag sa Dios." Nga bisag tuod mauni ang mahitabo, bisag tuod mauni ang akong gibati, Ginoo mang gihapon eh. Naa ba ko'y mabuhat? Ug dugang pa ni ana, "God will never dupe." Ang Ginoo dili gayud na siya mangilad. God is not a deceiver. God is not a cheater. Ang Ginoo dili manglimbong. In fact, ang atong ebanghelyo mismo would be the proof. Usa ka prueba kay nganuman. Ang Ginoo nasayod siya nga journeying with him is never easy. Ang Ginoo mismo, atong Ginoong Hesukristo in the gospel that we have heard ni ingon manggani, "Ang buot musunod ka nako, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon, mupasan sa iyang krus ug musunod ka nako." And God does not cheat on us by saying that. He was sincere. Seryoso ang Ginoo. Niingon gyud siya, "Dili ni sayon ang kinabuhi kung musunod mo ka nako." Kay ang Ginoo di man gyud manglimbong. Sincero kaayo ang pagkaingon sa Ginoo nga kinahanglan nato pasano ng atong krus, and that's part of our journey. Mga igsuon, lisod ang pagpasan sa krus, apad ang Ginoo di sa jud na mangilad. Instead, He will journey with us in our suffering. He did not promise to take away our sufferings. Unsay iyang gisaad, muduyog siya, "Uban ka nato, iya kitang ubanan sa atong panaw, padulong ka niya, bahalag aduna tay mga kalisod nga atong mahimamat." Mauunta ni ang atong action, ilabi na ni ining panahon sa pandemya. Kana bitawng nasayod mangyuta nga aduna tay mga krus nga gipasan. Pero dili na unta ta mahimo nga mudugang pa sa pag-anto sa uban, pinaagi sa pagpangilad. Kitang tanan, nagpasan sa krus, the cross of poverty, the cross of depression, the cross of mental health issues, the cross of suffering, the cross of hunger, the cross of sickness, and the cross of death. Kining tanan atong gipasan karon. Mao nga dili na unta nato dugangan kining mga krus pinaagi sa atong pagpanglimbong. Daghan nato karong mga panahuna na ilad na sa fake news,
nailad na sa data information, nailad sa statistics, nailad sa mga promises, mga panaad na wala gayud matuman. Di na ta magdugang-dugang pa. We already have too much sufferings to bear. Dili na. Rather, let us journey together. Tabangan nato ang usat usa nga mupas-an sa iyang krus. Ug kana namang ganing dili nato pagpangilad, when we are sincere, dako na kay nagtabang, dako na kay nag-alibyo. It will really make our sufferings easy and our burden light. Dili na unta nato dugangan ang pag-anto sa uban, hinunua altogether. Let us learn to deny ourselves. Kay ang pagpangilad, bunga man sa kahakog. Ug if dili ta magpadalaan ng atong kahakog, that is an expression o sa katimaan nga nagdumili ta sa atong kaugalingon. Meaning to say, we are following Christ. Nagsunod ta sa atong Ginoong Heso Kristo. And yes, together, pasano nato atong mga krus. Ug if we do that, mugaan-gaan ang atong pag-antos. Let's ask ourselves, kumusta naman ang akong pagdumili sa kaugalingon, pagpasan sa krus ug pagsunod kaniya, ilabi na ni ining panahon sa pandemya. Hinaot nga makatabang ta sa usag-usa, pinaagi sa dili pagpanglimbong ug magbuhatag mga lakang, bahala ginagmay aron kita makatabang sa atong kahupay. Amen. Palihog manindog ug ato karon ipadayag ang atong pagtuo. Tanan, nagatuwa ko sa Dios na amahan makagagamong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, gisaka sa langit, lingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Gitawag kita ni Jesus sa pagsunod ug sa pagpasan sa atong krus uban kaniya. Magampo kita ngadto kaniya alang sa kusog ug kalig-on, ug ipadangat nato kaniya ang tanang panginahanglan sa tibuok kalibutan, ug moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo ni ini, ang atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Jose Palma, ug sa iyang kaabag nga si Obispo Midifil Bilyones, ug sa tanang kaobispuhan ug kaparian nga ipinaagi kanila makita si Kristo sa tanang katawhan diha sa mahigugmaon nilang pagpakabana sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga Kristiyanos nga magpuyo unta sila sa walay ko kahadlok sa pagsagubang sa mga pagsulay sa kinabuhi ug andam sa pagsaksi sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga gibug-atan sa pagpasan sa ilang krus, sa mga masakiton, mga kabos ug mga binilanggo, nga ang grasya sa panalangin sa Dios sa kanunay mag-uban kanila, ug nga ilang maamguhan nga nahiusa sila sa Ginoong Hesus diha sa iyang pagpasakit ug pagkabanhaw.
mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Alang sa mga tao nga naglisod sa pagdawat sa kabubuton sa Dios ug sa ilang misyon sa kinabuhi. Nga unta makakaplag silag mga tao nga maoy mugiya ug mupabalik kanila sa ilang pagsalig ngadto sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Alang kanatong tanan nga unta sa kanunay pangitaon nato ang kabubuton sa Dios diha sa inadlaw natong pagpuyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Mangaliw po kita karon alang sa kaluwasan kanatong tanan batok sa COVID-19. Orasyo Empirata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nanghita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung amahan, dawata ang among pangaliya uban sa mapaubsanong kasing-kasing. Ayaw itugot nga ang among tawhanong huna-huna, mamahimong babag sa katumanan sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oh,
mga igsoon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyo ang sakripisyo gikan sa inyo ang pag-alan sa pagkakulimaya sa inyo. Panangusap sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga rikanamo sa imong panalangin, ug maglalang din ni kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ayaw mataro. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Yesu Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miatag ni ini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningad to sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini,
Kay kinimo ang kalisa kong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat a kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mautubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugba uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluii kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daigon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong awit to ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Maria, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan.
Panginoon ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausap kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Kinimo ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dilawain ang kalawat kinimo apan ipamulong lamang kung maayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pansa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma. Aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon
atong himuon ang pag-ampo alang sa mga masakiton. Busa kamo nga nagtan-aw ni subay ni ining Santos nga misa diha sa inyong mga telebisyon. Duyog kamo ni ining among pag-ampo ug alang sa inyong kaayuhan. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nining bahina atong pasalamatan ang tanan nganing tabang ilabi na ang atong choir, lectors, sponsors and benefactors o ang atong crew aron magmalampuson ang atong paghatod nining Santos nga Eucharistia. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, Sir Reverend Father Andre Ventanilla, Archdiocesan Youth Director sa Archdiocese sa Subo. Ug alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. Daghang salamat. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress.